Nakadawat na og community tsunami alerting system gikan sa DOST Phivolcs ang Borongan City, Eastern Samar. Tinguha ni ini nga mapahimangnuan dayon ang mga residente nga nagpuyo sa baybayon nga muhawa sa ilang pinuy-anan kung adunay tsunami nga moigo. Nakakonektar ang maong device sa Philippine Tsunami Early Warning System nga gidisenyo aron makamonitor, detect ug makapahimangno dayon kung adunay tsunami. Adunay 61 ka mga barangay ang Borongan City, diin 42 ni ini mga coastal barangays. Mao kini ang ika-97 nga sita sa nasod nga gibutang sa Babay Boulevard sa syudad. Samtang gibutyag ni John Bartolome Sidro, Borongan City RRMO officer, nga magpadayon ng ilang information dissemination sa mga residente. Samtang panawagan ni Loretta Yadaw sa mga residente, naman po yung mga warnings or mga alert, sana maging mapagmatsyag tayo at